Ngit! Ay! Ngit! Oh! Pagpalit sa dito bugas ka. Huy! Kwarta, be, kwarta! Agad, nagdula ko. Pagdali na ay barug diha. Saan may nga ako eh? Bugas. 1.5. Ay! Ako sa ni adagwaton sa bilyaran. Mangarta sa ubing. Ay, ngawa ka gudlawa eh. Hindi kalaban. Ay, tanag ni manulong karon ba? Asa ko manulong? Bilya naman kwarta ko ba? De? Ay, hindi na bilyaran. Ano yung bata? Saan yung bata patulong? Saan yung pangitaan eh? Kita sila yung kubot ay. Bus, dula tayo bilyard, bus. Ginamaya, rata, ginamaya. Balong di ka? Si, ngila ka pag bildi ka. Balog yun. Dula ta. Sige, 1.5. Aman, cool? Cool. Na, burak yung ko. Ya ay, saan ba lang ito? Ano lang ka? Ay, binas yung bata ka ay. Go, katulo naman po. Building ka bawa. Pantay na. Kapit na mahurot ko. Katira ba? Pas kang bataa ka. Kwartang malabong nanay. Yo, yang koloy. Pas ang pagpalit ng bugas. Ay, pastir mo yung bataa ka. Atik-atik lang ka.